Sikat. Sige, ato may sakwan. Lugar nga wala. Jollibee. Uy, dag-uwan. Bagyo na dyan. Jollibee. Bagyo na sa amuao. Pagkatao na kung kalipay dito. Ay, uy, hinay lang daw kay bukaon pa daw magdukot daw eh. Daw, hinay lang daw. Pagkatao, kalipay dito ka. Uy, ginoo ko tanawa. Bagyo naman sa Pilipinas. Ya kami naglaglaag pa mi. Naglag mga pasniya. Uy, tansa dong. Ay, tanaw sa signal light dong. Tanawa dong. Sila bahad no kolumping ko ka din. Nyamay lang sila yung malumping. Nagwapara pa daw ni mo pa sa iro daw. Mga langasan kay Medirido niya na bagyo na oh. Huwag mo kisalig yan eh. Dong, ano sa parkingan dong. Dito sa... Uy, asa Ato niya? nahandong kay tadi to ang iyang manangkuan iyang Kariton, kariton. Ya daw makasaka ka daw. Naog to. Naogan Wala lang ginibrek. Ay! Iya. Kanang itaw daw. Baan. Yata yun mo. Makaigan. Ginoo ka din ako pusap. Kausa na lang.